Mayong gabi sa tanan mga igsoon, and I'm so thankful nga nanapog ko'y panahon sa paambit sa pulong sa Dios. So ang atong paghisgutan karon may tungod sa lawas or body. So atong teksto na sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto sa 20. So palihog kog abli o kung naana and atong dunganan sa pagbasa. Ingon siya dinhi, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Now, mangutan ako igsoon. Sa imong bation kung makakita kag lawas nga naparalisar or naparalyze. Adunay usa ka simbahan nga ilado ug dako kayo, nindot siya nga pagkahimo. Kayon ka nga maayo nga sanctuary, maayo nga shrine. Pero sa sulod sa lugar sa ampuanan, adunay nakabutang. Don't pray here because it is out of order. Nindot siya nga simbahan, dako kaayo, nindot ang beauty sa sulod, pero pag abot nimo sa ampuanan, naay nakabutang. Ayaw pag-ampo diri, kay kini out of order. In verse 19 it says, ang atong lawas, templo sa Diyos. Our body is the sanctuary of God. It is a shrine of God. It is a temple of God in verse 19. Now, what kind of temple is our body? Out of order or used for the wrong purpose? If our body is the temple of God, what kind of temple? Out of order or used for the wrong purpose? Adunay duha ka templo nga gisgutan ang Bible from the Old Testament to the New Testament. Ang kinipod nga temple nga atong gisgutan karon, this is a common verse, no? Karon na itong ginakot, our body is a temple of God, do not abuse it, do not use it. What is the cultural background behind of this? By the way, the context of this passage is makita nato from the beginning of verse 9 until verse 14. No, gisgutan dia nga tong lawas dili para sa pagkikilawas, atong lawas dili para sa pag-abuso, no? Allow me to read some portions of verse 9 insa dia. Sa walay duha-duha na side kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw paglimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios o mga mananapaw o nagkikilawas sa isig lalaki o isig babae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. In other words, that is not the kind of a temple na gipuy-an sa Dios. In verse 12 until 14, ningon diya si Apostle Paul na ang atong lawas dili lang alang sa pag-inom, sa pagkaon, kundi alang sa paghimaya sa Dios, no? Yun gani siya sa verse 13 at 12, no? Dunay moingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, tinuod kana apan dili ang tanan makayo kaninyo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. So that is the context of our topic, no? Now, balikan ako. Adunay duha ka templo nga gihisgutan ng Old Testament until New Testament, no? Before Christ era until Christ era. Now, in the New Old Testament, it talks about from gasugod siya dito sa tabernacle until such time nebot sa point nga or nebot sa punto nga si King Solomon, no, gialaw ng Dios nga magtukod og templo para siya where dito ang mga katawhan sa Dios magsimba, mag-worship sa Ginoo, maghalad sa Ginoo sa mao nga templo. So ang templo sa Dios in the Old Testament, kung ang kompetensya na ni is ang templo
ni Semiramis or templo ni Baal. They belong to Semiramis, no? Templo ni Diana, they belong to Semiramis, which is gisgutan there in Galatians, no? It is a temple of Semiramis. So now, duha ka templo, temple of God and the temple of Semiramis. So ang temple ng Diyos, place where they can worship the true God, no? Usa ka lugar, ang templo sa Diyos maong lugar nga diin dito sila makasimba sa tinuod nga Diyos, makadungog sa balaod sa Diyos, which is the Torah. Usa ka lugar nga diin balaan alang sa mga piniling katawhan sa Diyos. Usa ka lugar nga gibutangan sa balaod sa Diyos, nga diin gihimo na lang sa duha. Yung 10 commandments of God, then gihimo sa duha. Love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind. And love your neighbor as you love yourself. That is the temple of God, where they can offer offering for God. That is the place or a templo ng Diyos. While the other side, the other temple of, which is called Temple of Semiramis, temple of the Gentiles people, where they worship their idols. Muna siya ang templo sa mga Gentiles, mga hintil, nga adto sila magsimba sila ang mga idols. Ang usa ka lugar nga diin mag-worship sila, magsimba sila sa ilang idols pinaagi sa pakighilawas ug paghubog-hubog. Ang usa ka lugar nga nag-abuso sa dignidad sa tao ug nakaguba sa moralidad sa tao. Ang lugar nga gasakit, no? The place where they hurt other feelings through sex, adulteries, nga naa sa maong lugar. The place where they satisfy their wants and earthly desire. That is the temple of Semiramis. Now, what kind of temple you are? You're a temple of God or a temple of your idols? Or yourself, or Semiramis. We are not the temple of Semiramis, nor a temple of ourselves. We are the temple of God. God's temple is bought by the blood of Christ, and that's who we are. Mauna kita. According to 1 Peter chapter 1, verse 18. And it is used for the glory of God, not to satisfy our own needs, our own self, our earthly desire. But this kind of temple is mupakita og love, mercy, grace, and compassion. That is the purpose of the temple of the Old Testament. In Leviticus chapter 16, where the place they can offer offering for forgiveness, the place where they can find mercy, the place where they can find love, the place where they can find grace from God. That is the temple of the Old Testament. And that's who we are as a temple of God, a person who belongs to Christ. From the Greek, kung makita mo lawas from English word body, it's given sa Greek word shoma. It is literal use and sometimes it used figuratively. Shoma is referring to physical body and referring to the person who brings or uses that body. Shoma also used means a slave. Kaya nga Paul said in verse 13-14 that we are not slave of sin. Our body is not a slave of sin, but it's a slave of God. Because we are bought with the blood of Christ. We are not the temple of verse 9-14 for earthly satisfaction, no, for sex, for drunkenness, no, para sa paghubog-hubog, pagkigilawas, para sa bisyo. That's not our purpose. Dili na mo kita. Dili na mo ang templo sa Diyos. Subuna ko ang templo ng Diyos in the Old Testament. It always show love, mercy, kindness, compassion, where ang mga tao mangita
sa gugma sa Dios, sa kapasayloan sa Dios. And the purpose of our temple is we found in 2:2. No? The purpose of this temple, makita nato in Philippians chapter 2 verse 1 to 4. Busa, kung nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diya kang Kristo ug nalipay kamo diya sa iyang gugma, kung may panaghiusa kamo diya sa espiritu ug may gugma o kaluoy sa usa-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug unahon o sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa nakug nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo og dili kay maoray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. And that is the purpose why Christ died at the cross. To purchase this body, this person, to glorify Him, and to show love, mercy, compassion, kindness sa ubang mga tao. Kaya nga, ingon siya sa verse 4, pag tinabangay kamo o dili kay maoray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakayuhan, means this temple is not a selfish temple. It is not gitawag natong slave by own desire, by own satisfaction. But, so makita mo na in verse 3, ayaw ka mo pagbuhat bisan unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog, pagpaubos hinuon ka mo, isipa karon nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo ug dili kay maoray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Mao kana ang purpose sa templo sa Dios. Now, I will ask you again. Is your body, ang imo bang lawas, nga mao ang templo sa Dios, nag-serve sa iyang purpose? Or it is out of order? Number 2, our body is a gift from God. It is a gift that brings love and joy, not only for yourself, but for others also. Because that is the purpose of the Old Testament temple. It is a blessing. It is a gift from God. Temple in the Old Testament is a gift from God nga gihatag didto kang King Solomon. And same as we, our body, which is the temple of God, is a gift from God to show love, mercy, kindness. And this body is not for our own satisfaction, pinagis atong bisyo, fornication, no? Sexual immorality. It's not gitawag nato, it is not an instrument nga ipagawas nato ang atong angry, atong kasuko, to satisfy our angry, to satisfy our pride. That is not the purpose of our body. The purpose of our body is to glorify God, honor God. Number 3, our body is owned by God in verse 19b to 20. Gipalit kini sa Dios to honor Him. Whether you eat or whether you drink, do it for the glory of God, or do it to honor God. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Gipalit kini isip halad, no? A living sacrifice, holy and acceptable to God. Romans chapter 12 verse 1 and 2. And that is the purpose of our body. And outside anang a purpose will destroy the temple of God. Because our purpose, the purpose of this body, is to glorify God, to honor Him, to show love, to show mercy, to show kindness, to show grace, and to show compassion to others.
It's not about satisfying ourselves by sexual immorality. It's not about satisfying ourselves pinagi sa atong mga bisyo, pinaagi sa atong kapungot, pinaagi sa atong garbo. But it is owned by God, purchased by God, for His glory alone. For His glory alone. Ang atong lawas, membro sa lawas ni Kristo. Verse 13. Ang atong lawas, templo sa Dios. Ang atong lawas, gasagikan sa Dios. Ang atong lawas, gipanag-iya sa Dios. Ug angay natong gamiton aron sa pagpasidungog ug paghimaya sa Dios. Ang tanan kanato, bana, asawa, anak, sulugoon, nga membro sa lawas ni Kristo, templo sa Dios. If that person is 10 years old Christian, that 10 years old Christian is a temple of God. If your child is 17 years old, that 17 years old is a temple of God. If you are 60 years old, that 60 years old is a temple of God. All of us who belongs nga nahiapil na isakop sa lawas ni Kristo, templo sa Dios. Ug wala kini gipalit sa Dios aron sa pagtagbaw sa atong kaugalingong katagbawan, kundi para sa kaayuhan sa tanan ug paghimaya sa Dios. Kung ang atong lawas ug ang lawas sa ubang tawo nga nahiapil sa lawas ni Kristo, templo sa Dios. Now, this is my question. If you believe, kung nagtuo ka nga ang templo sa Dios imong lawas, nganong kaya nimo siyang dauton ug kaya nimo siyang gubon sa imong bisyo ug sa mga butang nga sukwahi sa kabubuton sa Dios? Ikaduhang pangutana. If you believe nga ang person nga nabilong sa lawas ni Kristo, ang usa ka tawo, either imong anak, imong bana, imong silingan, imong kauban sa simbahan, nga nahiapil sa lawas ni Kristo, templo sa Dios. Nganong kaya nimo siyang pasakitan, i-lockdown, i-abuse, gubon iyang dignidad, o i-neglect kung siya templo sa Diyos? If our duty, kung ang atong duty is pag-treat sa matag usa nga mas labaw pa kanato, importante pa kanato, nganong gialaw nato nga maguba ang ilang kinabuhi tungod nato? Again, I will repeat. The purpose of our body is not for our own satisfaction, not for fornication, not for bisyu, not for personal interest, not for personal gratification, but it is for the benefits of others and to glorify God. Philippians chapter 2 verse 1 to 4. Therefore, our body is the temple of God, gift from God and owned by God. And the purpose of our body is to honor Him by abstaining, means likayan nato ang bisan unsang klase sa sala nga makapahugaw nato ug makapadaot kadto. Ug himayao nato siya pinaagi sa atong pagpakita ngadto sa ubaan sa gugma ni Kristo, kaluoy ni Kristo, grasya ni Kristo, sa pagkaayo ni Kristo. In other words, this temple, this body represent Christ, and that is the temple of the Old Testament. That is the temple of the Old Testament, and that is you and me. Before ko mag-end,
ihatag na ko ang tulo ka processing questions. First, saan ako mapasidunggan ang Dios? Pinaagi sa akong lawas. Ikaduha, sa unsang paagi na dishonor nako ang Dios sa akong lawas. Ikatulo, kinsa ko sa mata sa Dios. Mga igsoon din nilang kutob, ug I hope and I pray nga nakatabang sa tuwa nga atong gisgutan karon. God bless us all.